Once again, mayong buntag mga igsoon. Salamat sa Ginoo ning adlaw, salamat sa Luwes kinabuhi sa pagasugod kita sa mga buhaton. Labi na sa pag tuon sa mga pulong amoy pagkaon diya sa tuang mga kalag. So nining buntaga, magahisgot kita sa usa ka tema, picking up my cross. Kanang pagpasan sa tong kaugalingon nga cross. Ato inyong duman makigsunan na diha sa Espirituano mabutang kining pagpasan sa atong cross nag aduna nay kalambigitan diha sa atong mga sakripisyo sa atong mga pag-antos samtang napatan ang ibabaw sa kalibutan. Ang Ginoo sa diha na misugot kita siya mapulong wala siya nagsaad na kung mahimo na ang Kristuanon dili na ta makasinati ang mga problema. Wala magsaad ang Ginoo na kung mahimo na ang Kristuanon hayahay na ta. Ato makita maigsoon na samtang napata din sa kalibutan na ayoy mga pagsulay ng atong masugatan. Diya sa teksto atong makita, diya sa Matthew Kapitulo 16:24. Matthew 16:24. Unyat Jesus nag-ingon sa iyang mga tinunan, kung kinsa ang buot mo sunod kanako, magadumili sa iyang kaugalingon. Og magpasan sa iyang cross og sumunod kanako. Okay. Salamat sa pagbasa. Ang atong Ginoo makigsuonan samtang iyang gigaoban pang iha mga tinun-an. Matod pa niya unya si Jesus mingon sa iha mga tinun-an, kung kinsa but pasabot whosoever. Walay gipili igsuon kun ang usa ka tawo adunay tinuha nga mosunod diha sa Ginoo. Magalaga diya sa Ginoo sa iyang buhaton, matod pa din eh, magdumili siyang kaugalingon o magpasan sa iyang cross o sumunod ka na po. O sa may buti, pasabot, iksuon sa atong Ginoo. Diya sa pagdumili, kanang pagdumili sa kaugalingon o pagpasan sa cross. O sa may atong makuha, iksuon na pagtulunan. At makita kung atong tagaan o lalong na pagpamalandong iksuon o pagsabot, kanang pagpasan sa atong cross, naghulagway na siya nga imong talingdan, imong biyaan ang kanabang imuang personal nga interes, kanang imuang kagustuhan o ikaw magsunod o magalaga diha sa atong Ginoo. Daghan ang mga naitimuang na musunod sa atong Ginoo, muna hinungdan ka, naglungtad, daghan kayo ang mga pundok na tumakita ning atong kadlawan karon, lahi-lahi ang ngalan bisag unsa na lang igsuon, nagsimba kuno sa Ginoo, nagalagad sa Ginoo, nagangkon na sila usa kuno Kristuhanon. Pero ato pa diha, but don't understand what is involved. Daghan ang mga tawo nga nagatimuha, diba? Tanaw nimo magdala-dala pero Biblia dayuban kadlawon pa lang wakto na sa simbahan kay musimba na. Pero wala nila masabtig so unsa jud ang kinatibuk-an nga gipasabot diha sa maong pagpulong sa pagsulti sa atong Ginoo. At makita igsoon na Jesus said to count the cost. Kana bang isipon ang bili? Kana magalagad igsoon sa Ginoo na ba na siya bili? Nabay mga panalangin atong maangkon nakuha kung kita magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo o sa may benepisyo igsoon na atong makuha. Diba? So kanang pagpasan igsoon sa cross, naglagway na siya nga kinalan ang usa ka tawo nga magsakripisyo. Dili man imo maangkon ang imuhang kadaugan kung dili ka magsakripisyo. Sama diya sa pagpanguma. Kanang pagpanguma igsoon dili lalim ang pagpreparar palang daan sa yuta na imuang tamnan na ginanglan na og ini kwarta. Wala kay kwarta, wala kay magamit, wala kay mapalit diha sa mga giginanglan. So irana o sa bigson na pagpangalaga na kung wag tunta og langit dili ta tagaan sa Ginoo diha nang kinabuhi nga wala katapusan kung dili ta magsakripisyo. Diba? Ayay kayo. Wakto ang langit nga huwag ibuhat. Nga kita po, nagsakripisyo ta, nagsimba ka na Domingo, kunya, ang atong kaluwasan, pareha na po sa mga wanag-alagad, adin na lang punta mga alagad, ana.
Oh, akong sinataan ng simbahan kon ang kaluwasan parias ra sa mga wala nang alagad. O sa may gingon diha sa Lucas 14. Kay kinsa kaninyo nga nagatinguha sa pagtukod sa nagatukod usa ka ture, dili ba siya mulingkod una og mag-isip ta gasto kung aduna ba siya ipakahuman ni ini. Tingali unya kung makabutang na siya og patukuranan og dili makahimo sa paghuman. Ang tanan nga nagatan-aw magasugod sa pag-biay-biay kaniya, 30, nga magaingon, kining tawhan na nagsugod sa pagtukod ug wala makahimo sa paghuman. Kung kinsa nga haria nga sa muadto siya sa pagpakigubat batok sa usa ka hari, dili ba mulingkod una o magtulot-timbang kung mahimo ba siya sa pag-asdang uban ang 10,000 batok kaniya nga nagaabot uban ang kaluhaan 10,000 kung sa laing pagkaagi samtang ang usa atua pa sa halayo siya magapadala og usa ka sinugo og magapangayo og mga pakigsabot sa pakigdait. Okay, salamat sa pagbasa. So din next song, yung lakway sa itong ginubang before ka mo himo usa ka desisyon, imo nang balansiyon, magtimbang-timbangon kung unsa ba ang imuhang bangkon, unsa imong mabuha. Din sa gibasa sa verse 28, nagulangoy ni sa usa ka tawo nga magtukod og turi. Diba, magtukod gulong ang turi, imo sa una-unaon kung napakay igo nga ikahuman. Basin ko nung igo lang ka nakatarong kung haligi, wala na yung budget, wala, patanggong imuhang trabaho. Ang mga tao nga magatanaw sa imuhang gihimo, uy, kinintawahan na, gahimo o kininturi, pero wala man gihuman. Diba, namay mga tao hinana, nga, paghimo kining balay, usahay, haligi na sa mga tukod, aw niya na muna kuban. Dili ang kaligayan, so, nga na yung mga tao nga magka-BIBI, magka-himo, so, ganito mga katawanan. Gani, di hanapin sa unahan, sa bukong, naganda makita, nga haligi lang, bim lang, tapos dugay na masundan kay watan lagi po giyapas. So, muna yung ikon tinigsoon sa Biblia, nga kung na kay mga plano, imo sa nang una-unaon, mamalandong ka ba? Imo tanawon nga, mo niya ang budget, mo niya ang mga materialis, baka sustain ka ako, baka sugakod ka ako, diha sa mga butang, sa bagastuhon o niya. Diha po sa unahan, nagulagway po niya diha sa usakari, mga buwag to iksoon sa gubat. Pero ang tao nga, wala bitay pagplano. Ingon din naman iksoon, dili ba magtulog-timbang una siya? Kung makahimo ba siya sa pag-asdang? O ba na napulo kalibo? Patok sa kaluhaan, kalibo, kaluhaan sa tumabay ni Mil. Dili ba niyong unaw-naon na buwagto ka sa gubat, ang imuhang dala na sundalo, 10,000 lang, nga imuhang kaway, 20,000. Gansi ka, asa man ko na yung mas labi, kung buwagto ka, magpadala ka o gining ingon pa diri, emisari, magpadala kang sinugo, mangayo ka o ginibang negosasyon. Para sa? Para sa pakigdait. Para sa kalinaw. Kung mahimo pa nga makigistorya alang sa kalinaw, ano nili? Dili, ingon nga, moderitso na ka o kining sulong niya yung mga sundalo, 10,000 lang niya yung kalaway, 20,000, awa yun, outnumbered ka. Inanexon, pero mas maayo nga unsa adunay pagplano. Imuhang balansihon kanunay. Unsa ang imuhang makuha kung nagpadayon ka sa pagpangalagad o sa usa ka tawo nga mubiya sa pagpangalagad. Ato ibutang nga sa imong pagbiya sa pagpangalagad nakapundar ka. Nakatigom ka.
nakuha nimo ang mga material na butang, pero kung sa may bili o sa may bukti sa imo ang kadaugan diri sa kalibutan, kung mapili mo ang kalang. Muna ang gingon ni Hexon na iha pa ang bili. Count the cost. Inanda Hexon sa panahon karon, kung magplano ka nga magbalay, balansiyo ni mo nga kanang matupad ba ka nino? Oh, mas mayong matupad kaysa haligi lang kay matupad ang imo ang mga materyales sa ubos, dili na madaot. So inanda Hexon to makita, denying myself and taking up my cross. Unsay pod ipasabot Hexon kanang pagpasan sa imong cross na yung mga tao, na yung mga pundok na sa panahon sa gitawag nilang mahal na adlaw, magpasan-pasan po sila o cross. Ilang gimimik, ilang gisundok ang gibuhat sa Ginoo, magpabunal-bunal po. Napakunakita nito sa Facebook, nagpabunal-bunal siya niya. Katong mga kunuhay, mga sundalo nga, nagbunal atong ilang Kristo-Kristo po. Siguro na usok sino itong bunal, iyang ilingi o iyang ipagsimpa. Nahulog yung suod ng katawanan. Oh, gasundog-sundog sila yung kayang gimunalan, nasakitan man agilingin niya itong mga namunan ng sundalo at yung pagsipa niya. O sa Bible, ipasabot Hexon, literal pa na siya nga magpasaan ka o cross, so nga maghimot ang kahoy ng cross din itong pasanon, mo ba nang ipasabot sa itong Ginoo kanang pag limot sa itong kaugalingot, kanang magpasaan Hexon sa cross atong tanawon naghulagway na Hexon nga itaw niya, denying self. Kanang pagpasaan gani, sakripisyo na. Imo gilibon ang imuhang kaugalingon. It doesn't mean nga maingon ka nga, namis siya ka, dili na, mao, gipasabot Hexon. Kanang paglimod sa kaugalingon, naka sa point ba nga magpili ka, asa man ka between you and God? Magalagan ba ka sa Ginoo o sa kalibutan nun? Inana ba? Kung sa kalimpay, panahon sa kalimpay, asa ka sa Ginoo o diha sa imuhang kaugalingon? Pero kung imong ilimod ang imong kaugalingon, imong unahon ang Diyos, imong pilihon nga mag-alaga diha sa Ginoo. Muna ito makita, Hexon, nga nagpasaan ka sa imuhang cross, nagsakripisyo ka, na unta, alam ko sa imuhang kalimpay, ma-enjoy ka, malingaw ka, but you're taking up your cross, imong gilimod ang imong kaugalingon. Ang imong gipili ang pagsunod sa Ginoo. Following Jesus. Kaya kung ingon bito sa atong Ginoo, iyang ginang niya mga apostoles, kaya pwede mong mubiyan ako. Pero sa may ingon sa mga apostoles, Ginoo, asa man mi magto, nga naman ni mo ang kinabuhi. Oh, naman ni mo ang kinabuhi, asa man mi magto. Asa man kadagan. Huwag to maglaing nasod. Huwag to ka sa laing lugar. Dili ka magalagan sa Ginoo. Pero sa panahon nga ang imong kinabuhi Hexon, matapos na. Anang mamatay ba? Mamanin nung na naay sementeryo. Lubnganan sa mga mitaliwan na. Pwede pasabot ng ato na yung kinabuhi. Dili forever. So, imo bang giunauna Hexon na humanin yung kinabuhi, asa ka magto? Asa ka padulong? Ato makita Hexon ang pagpangalagad sa Ginoo, ang pagpasaan sa atong cross, dilingon na naay karabang rest day, dilingon na naabay kanang nakikitawag nila bitaw Hexon o kanang panahon ba nga mo-relax ka, mo-break ka. Ang pagpangalagad sa Ginoo, ang pagkinabuhi, sumala siyang kabubuton atong buhaton kadadlaw. Kung iba tanawin Hexon kanang pagkahimong tinunan kanang discipleship, Matthew 16:24, unsay kahulugan, unsay pati pasabot ka na mahimo kang disipulo. Disciples, followers, sumusunod ba? Or loyalist? O, oh, makinana. Kaya basta tinunan, loyalist man na. O, oh, loyal ka ba? O, sige ko niya. Unya si Jesus nag-ingon sa iyang mga tinunan, kung kinsa ang buot magsunod ka nako, maglumili sa iyang kaugalingon o magpasan sa iyang cross o sumunod ka nako. Oh, naigingon ni Hexon nga kung kinsa ang buot magsunod ka nako, maglumili sa iyang kaugalingon
Kung magpasaan siyang kuroso na kay kapilian. It's up to you, ang Ginoo, dili man ang mabukos ang Ginoo mga igsoon. Dili siya mabukos kung mga lakad baka sa iya o dili. Ang Ginoo igsoon, He is willing or kanang nagpaabot siya. Until now, ang Ginoo igsoon, nagpaabot siya sa mga tao ba ngayon magbitaw na pariwara. Tanang mga tao ba nga wala na diha sa Ginoo. Biundang na diha sa pagpangalagad. Nagpaabot paghihapon ng Ginoo. So, kanang pulong or word nga if, it is conditional. Naay kondisyon. Kinahanglan nga imong matagbo ang kondisyon. Una ni mo maangkon ang imuhang gusto, ang imuhang gitinguha. For example, naba kay ipadalaan kay kwarta. Sa una, kay kumato sa una, kanang gitawin lang gining sa post office pa ibagi. Kung sa post office, mag lukat kaya sa post office o kanang murang chiki nila, yun yung nagdawag ni mo na, pabayluan mo ni mo na dito sa post office o mahimo siyang cash o main cash siya. Bisan pag nakabalok ang nanak kay chiki, imuha ngalan, imuha tong sobre, pero naay kondisyon before ni mo makuha ang imuhang sulat. Kung saan, you must provide a valid IDs, mga kanabang ID, identification, nga nagpamatuon nga imuha to. So inanag so ng ulapway na ang pagkahimong tinunan matun pa sa Biblia bisan kinsa anyone wala na magtumbok kung dato ka pobre ka guwapo ka inana unsa imong status sa kinabuhi unsa imong status sa katilingban but according to the Bible anyone bisan kinsa sa ato ba ang kaluwasan na igsoon alang sa tanan? It is open to all. Alang sa tanan ang kaluwasan. Pero dili tanan na naitinuha maluwas. Ngano man, dili mapun tanan naka-unsa? Nakapasar o naka-provide sa kondisyon sa Ginoo alang sa kaluwasan. Naitaw ang gusto nga maluwas. Pero pag-abot na sa kondisyon, na ang Biblia nagingon, ang moto magbabautismo maluwas, wala na. Dili na nila i-comply ang kondisyon. Gusto silang mabautog langit, pero dili nila gustong himon ang kondisyon. So ang kaluwasan ni Gison, alang sa tanan. Wala gipili. Sa tanan nga moto musugot, motuman, ang Ginoo muluwas din siya. Wala na magtanaw kung naaba kay kwarta o wala. As long as you meet the condition. Denying himself, it demands total commitment. Diba? Karon sa panahon karon ni Xuan, nauso na mga kadagitaon nila, mga reunion, mga alumni, ang agabi, ang amu, adas tawagan, gahapon. Gahapon siya. Pero okay, ato nilang Domingo, unahon na po ang Ginoo. Because it is my commitment to serve God. Kung ito nilang Domingo mag-igsunan, piliyon ako ang Ginoo. Ano man? Kaya ka na, lumalabay naman na. Ka na mga lingaw-lingaw, lumalabay na siya. It is recreational. Pero kung hindi na matol, pwede na. Pero kung matol igsun, ka na man kung paglimod sa kaugalingon, sama na nga wala ka na kailasin mong kaugalingon ba? Ngayon mong ipili nga ikaw, iya na sa Ginoo. Ikaw, disipulo na sa Ginoo. Sumusunod sa Ginoo. Imong gigalimtan ang tanan. Lakip ng imong kaugalingon. Muna ipot, ipasabot. Igsol ka ng pulong, deny. Imong gilimod ba? So, nakay mga gusto, nakay mga tinguha. But, tungod kay imong gilimod, ang imong kaugalingon, it demands total commitment. Sa panahon yun sa unang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa simana, imong gipili ang Ginoo. Imong gipili ang pagpangalagad sa Ginoo. Kanang cross, kaya naman dito, magpasan sa iyang cross. Kung ibabalikan yung soon ka ng discipleship,
Kung unsa ang gusto sa imong agalon, sa imong master, tumanon niya na nimo. Sama bito ka na mga amuta. Mungingon ni mga amunga, siligi na. Di ba ka pwede mong balibad? Ano man, nama kaya mo? Nama kaya galon? Dili ka pwede mingon nga no. Inala ko ning son, diha sa pagpangalaga nato sa Ginoo. Adunay mga palasanon. It requires personal sacrifice. O, kanang pagpangalaga nato ning son, individual, matag-usa ka nato ning son, we're taking our cross, our individual cross. Kaya ang kaluwasan, iya-iya. Oh, dili by group. It doesn't mean nga diha sa usa ka eskwelahan. For example, grade 6. Pag-ingon nga grade 6, ang tanan makapasar. Unya, wala niya mamit ang kondisyon. Absinot. May mga exam, dili mo tungha. May mga projects, dili mo submit. Wala niya na-meet igsoon ang kondisyon niya, makapasar na. It doesn't mean, sige, tanang grade 6, pasar. Wala na magpasabot nga, tanang membro diha sa iglesia, luwas. Unya, wala niya ma- himo ang mga kondisyon. O usa sa mga kondisyon, ang pagpadayon sa pagpangalagan. Kaya mo nang ingon din sa Matthew 24:13 na ang magpadayon hangtod sa katapusan, maluwas. Kung dili ka magpadayon, luwas na. Dili. Ngano man, kaya ang pagpasan sa cross, nagpasabot, personal sacrifice. Sakripisyo. Akong sakripisyo, Ikson, mo ang pagpangalagan sa Ginoo. Gusto man tama ni Muha na mausap ato ang pamuyo, pwede. Pwede mo kumabron. Oo, pwede. Pero, wala na akong ipili. Tungod kay, ang ako is to serve God. Ang pagpangalagan sa Ginoo. Kanang po'y pasabot sa palo. Pagsunod. It demands on sa action. Action words. Dili mo nga, kargado lang istorya, wala'y buhat. Sige ang istorya, nagustuhanon man ko. Pero wala'y buhat, wala'y pagpangalagan. Pwede ba na? Dili pwede. Action speak louder than words. May mga tao nga, kusog na kayo sa istorya, kusog na kayo sa baba, pero wala'y buhat. Mas paayo pa na ang buhat mo imong paistoryahon, dili kay ang imong istorya, daghang ang istorya niya wala'y buhat. It's better to do silently to serve God. Ingon nga, inunan, imong buhaton, ang imong katungdanan, ang imong buluhaton, do your duty, do your job as a Christian. Dili ka mag-agad sa imong isig ka disciples, di ba? Kana mag-eskwela, bitaw ta, dili man ka makagad nga, classmate, absinot man to, suon ko niya. Kanya-kanya, igsoon, o buluhaton ang matag-usa. Matag-usa ka Kristohanon. Lain-lain ang pamahagi, pero ang pagpangalaga, igsoon, kanang buot pasabog ng musunod, o sana siya ka, buluhaton, ingon nga, Kristohanon. It demands action. Follow me. Ingon sa Ginoo. Sunod ka na ko. Masa ipot masapot na there's only one model. What I lying, sundon? Do not follow the preacher. Oh, ayaw pag-agad. Ayaw ibase imong kaluwasan sa magwabali. Namang yung mga uban, makristuhanon, nga ang iyang pagtuo, yung ibase ba sa uban, nga kristuhanon, ah, oh, namang yung nakita, nga mauni, badlumon man, bisyoso man gihapon. Ayaw itanaw, ayaw ibasi, ayaw itupong imuhang pagtuo diha sa iya ha. Kay, patakusan ka na ito, Ikson, matubang man ta diha sa hukmanan sa atong Ginoo, individual. Matubang ta. So kay, matubang ta, kinaklan na atong himo, Ikson, ang mga buluhaton. There's only one model. Naray usa, Ikson ka, modelo. Kinsaman, ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo, sadya nga gisugo siya sa amahan nga mga sa kalibutan to be a sacrifice. Wala siya nagbalibad. Nga naman, tungod kay
nagpakita siya as example nga diha sa pagka masinugtanon, diha niyo mangkoneksyon ang blessing, ang panalangin. Wala tayo laing sundon, wala tayo laing magtutudlo, wala tayo laing mugiya na to. Only Christ. Kung sa ginoon niya sa John 14:6, I am the way. So, Jesus Christ is the only way. I am the way, the truth, because He is the great teacher and the life. Walay, wa ang atong kinabuhi, son, wa tayo mahimo without Christ. Ang kadaugan, naadiha sa Ginoo. So, there's only one model, one teacher, and one guide, and one word, which is the Bible. Muna mo tayo pasabot, son, if we are going to define discipleship, na ay kondisyon, oh, matag-usa, kinahanglan nga mo, kanang makapasar, mubuhat, mutuman diha sa mga kondisyones. Ang kaluwasan alang sa tanan. Unlike sa uban ay mga grupo bitaw, untong murag religious siya, diha sa iyahang asahol sa kinatibukan, pero dili ka pwede mapil kung wala kay kwarta. Oh, kung sa manakan ang itawin lang masundre. Oh, kung kasara sa mga mimbro diha, ikson, mga dato. Kung dili ka, yung wala kay kwarta, ayun lang kapil. Deny, imong ilimod, imong kaugalingon. Dili ka magtanaw, magkinsa ka, kung sa imong estado sa kinabuhi, kung dili, it demands total commitment. Oh. Kanang imuhang tahas, kanang commitment, isuang tahas na, imo na siyang palas-anon. O kanang imuhang palas-anon, ikaw mo'y mapas-anan na dili na pwede ipas-an sa uban. Nga, ikaw pas-anan eh, ikaw pangalagad. Oh. Mingon ka nga, i-appel na kong kampo, Brad. At hindi na pwede. Oh. Pwede din mo siya iampo nga madasing siya, ma-encourage siya. Pero hindi pwede nga ang imong kaluwasan, imo lang ipabuhat sa uban. Diba? Ang imong buluhaton, ikaw mo'y mabuhat. Ikaw mo'y mapasaan sa imong cross. Ikaw mo'y musunod. Kaya naginhangla na siya o total action. Nga diha sa pagpangalaga na ito, Ikson, ato yung himuon na mabutang nga makapahimot diha sa tuang magtutudlo. That is what we call discipleship. So, kadadlaw, ang pagpangalagad, ang pagkakristuhanon, diliingon nga, kada Domingo lang, o kay Kristuhanon ta, kay na ay Bible nga pagibasa, paggawas o kaha, pag-abot o Lunes naman sa Sabado, awala na po, balik na po ta diha sa mga kalimutanon nga buhat, oh, ang ato mga pinulungan, wala na po'y break-break. Pag abot ng Domingo, Kristuhanon na po, dili inana iksoon. Ang pagkakristuhanon, ang pagkatinunan sa Ginoo, kinalan ng atong buhaton, na may makakita o wala nga atong kauban, iksoon sa pagtuo, kundili ang pagpangalagad, bisag asa ka dadon, imong ipakita ang Ginoo na asa mo ang kinabuhi. Must be continual way of life. So ang kabaguhan igsoon, magpadayon na siya. Continuous. Dili kay naay break time. Oh, naa kay di off, walay di off ang pagkakristuhanon. Nga pag di off yung pagkakristuhanon, dili na kristuhanon, maghimo na pugka kining pag magpabadlong na pugka, dili ina na magigsoonan. So it must be dini, daily. So kanang pulong mas, compulsory na. Himuon yun ni mo. Wala na siya ingon nga sama sa uban. Makita ni mo, kanang bihay mi o titay, ngadlawon ng mi. Daghan yung magian ng mga simbahan. O daghan kayong manimbang, itawag nila o kineng simbang gabi. Pero gabi daw niya, kadlawon nito. O dili, simbang gabi. Kaya gabi gani, parang 6 PM, taman sa 12 o ana as 12 kaya 12:01 pa naman na morning naman na siya dawn o kadlawon. So muna siya evening gabi pag kadlawon simbang kadlawon ta. Di ba? Na mga tao nga pag abot kay na mga simbang gabi ako gihat kay manimba kadlawon pa. Pero pag umana na December wala na. Oh. Dili na mo simba.
So ang ilang ng pagka Kristohano, ang ilang pagsimba nalay certain month, December lang, pitfall sila kay December. O na yung mga ugso ka kuban pa na magpaapan siguro ba para matagaan o gine bonus o mahinana. Di ba? So ang pagpangalagan ng pagigsunan, wala na magpili o gine-adlaw. Dilingon nga, kwan man, muni, na yung mga panalangin na gihatag mo nang magpakita ko. Ang pagpangalaga ni Kristoon, may panalangin man nga ihatag, wala, naaka. Di ba? Naaka. Kay, dili, kay, sa panahon na sa mga kanang kalipay, naaka pero sa kasakit, wala ka. Dili ka magpakita. So, kung sa may makita ni mo sa iyong masabdan na pagkapulong disciples, ang disciples gani, kung sa gitudlo sa magtutudlo sa teacher, sa master, iya yun ang tumanon. Kaya mo man ang pulong disciples. So, ang pagkatinunan, ang pagkakristuhanon, atong ikinabuhi, matag adlaw. Dili kay, apotong Disyembre, magkanta din ka, bagong tuig, bagong kinabuhi. Pag apot na buklay tuig, mo na gyamon, balik-balik kayong magkanta. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Sa ato pa di ay, kada bagong kada December magbagong tuig magbagong kabaguhan. Kung sa una himalikas kay ka sa diha nga imo nang gipas-an ang cross, misunod na ka sa Ginoo, nausab na ka. Oh, sa una kon udawat ka o kining mga suborno-suborno diha aw ana man kay kabaguhan, imo na kusya biyaan. Matingala sa mga sa una kung gihan mga nimo tagay ning pagkadahan ni karon dili naman. Mahinada ba mga igsunan? So nanay, transform. Nanay, pagbag-o sa iyahang kaugalingon. Huwag ang pagpasan sa cross, dili kay katunga alang imuhang gamiton. It demands, it requires both hands. Dili ka pwede igsun, pupasan o usa ka butang, kung usa na kakamot. Diba? Kaya kung saan alalay man na siya, dili niyo pwede nga magpasad ka, mangalagad ka sa Ginoo, dayon napo ka sa kalibutan. Dili pwede nga musakay ka duha ka kabayo sa usa lang ka panahon. Kay magbulag man sila, magkasumpaki igsoon ang kalibutan ug ang butang espirituhanon. Dili ta pwede mamangka sa dalawang ilog. O sa ragyon, ang pagpangalagad, ang pagpasad igsoon sa cross, nagkinala nyo na siya o kinang total commitment. Duha ka kamot. Diba kay? Para balance, makapasad ka. It gives us a heavenly focus and goal. Pag-ingon gani nga, sunod na ko, pasana yung mong cross. Asa man yung mong rumbo, asa man ka padulong? Langit. Gusto na magtong langit. Nga naman, dinis kalimutan, init. Init gani nga, dili pa impyerno. Mangita tao gining landong kita tagbugnaw. Sa panahon karon nga murag init kayo. Gusto ka magumulhumol o tubig nga bugnaw kayo. Gusto ka nga naka sa mall. Pabugnaw ba? Pero dito igsoon sa langit, mas nindot pa diha. Kung nindot kayo nga makasunod ka nga mga mall nga bugnaw, makakaon ka ganang pagkaon nga mga bugnaw, mga halo-halo, labaw pa na igsoon ang imuhang batiyon kung kita naana dito sa langit. Kaya tanan nga mga kalison, problema, dinira na sa kalimutan, kinalan nga, focus, naaba kay goal, na gusto niyo mga magto yung kadiha. Huwag ang pag-anto niya, it demands transformation. Kinalan nga, mabag-o yun ka, mahimod yun kang total disciples sa ato ang Ginoo. Na kay goal, na kay timuha, dili kay pag-abot o gine December, ano po kay New Year's Resolution. Amo ni ako New Year's Resolution. Na ko'y usbon. O, sama tong nabasahan ako nga gaplano ko nga magtigom. O, magtigom ko kwarta. O, ang iha yun natigom, ang iha plano. Okay, teka naman kayo sa tining plano. Magplano siya magtigom, iya natigom ang plano. So, wala, Joy, katumanan. Ang pagpasan sa cross, it gives us a heavenly focus and goal. Atong muna-una nagsuon ang kadaugan dito sa langit. So, what is the cross? Matod pa diya sa Hebrews 2, 1, 1, 2.
Katapusang verse 10. Unsa may itong mabasa diha? Dosi, uno, dos. Busa sa mga kita, binalibutan sa sakalaluman. Kadakulong nga pangmanon, sa mga saksi, sa likway ka, ang danan ng kamugan. Bukang sila sa dakot na sa dakong kasayon, nagasipit ka nato. Kung pagdalaganon ka, ng kailobon, ang lumba, magtanya sa atang makbangan. Dos, ng batuto, pangisot, ang magbubuhat o ang magbinhinti sa atong pagtuo, ng sumungod sa tigbay ng butang siya magbangan dahil sa cross na nagatamay sa kaulawan o bilingkod sa kaong kamot sa trono sa Diyos. So, inanigson ang gitudlo sa Biblia na ang sala, matod pa din eh, sa lakong kasayo, nagsipit na to. Dali, magkukay yung mahimo na itong sala. Makasala ta sa pulong, buhat, o una-una. Sa to pa ng una-una, makasala na ta. Inanaigsoon kasayon, ang gingon diha nga, ang sala sa lakong kasayo, nagsipit na to. Kadaadlaw, igsoon. Kanunay, magbuhat yung ta, mudalagat ta. Mga lagat sa Ginoo nga mapailubon atong dalaganon ang lumba nga mapailubon sa tuwang atubangan. Patagusan na nato, naglumba ta. Wala na siya kung nga papaspasay, palumbaay. Ang Ginoon diha, pailub, mapailubon. Kanang lahutay nga pagpangalagan. Nga nakay rumbo, nakay gol, nagatutok ang Hesus nga magbubuhat ang maghihimpit sa atong pagtuo. Og tungod sa kalipay nga gibutang siya nga atubangan, nga giantos niya sa cross. Instead nga kitaon tayo mo giantos sa cross, kitaon tayo maglansang. Pero ato nakita ang nagsunan, itubos ta ni Kristo. Siya mo'y nagpalansang para nato. Unya, unsa may atong mahimo, we will carry also our cross and follow Jesus. Mga lagad, samtang aduna pa'y kinabuhi, aron si Hunyana, atong maangkon ang atong tinguhan na maong kadaugan ang kinabuhi na walay katapusan. So, nini kabutagon, atong lesson, picking up my cross. Ato na makita sa Matthew 16:24. Hopefully, ang kining mensahe, makatanig pagtulunan diha sa matag-usapan nato. Na diha sa itong pagpangalagad, atong pasano na itong cross. Diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Adunay kausaban, papadayunon, o naatay goal na humatid ang kinabuhi ang kadaugan na gitangyag sa Ginoo atong mangkon humanin ng kinabuya. Dalay ko na Diyos, salamat sa inyo ang pagpaminaw.